mga igsoon, sa atong mga pagbasa dunay lalom kaayo nga gipahinumdom natong tanan, ilabi na natong mga Kristiyanos, bason lamang og ato ning tagaan og dakong pagtagad, kay mao man kini ang kahulugan sa ato ang pagkakatawhan sa Dios. Now aron nga masabot nato o maka-appreciate ta, makadaig ta sa atong mga pagbasa karon nga gitagaan tag sambingay, no, mahitungod sa parasan ang first reading ug ang ebanghelyo. Klaro kayo nato ang iyang relasyon. Unya ang resolution mao ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Na aron makasabot ta niini, balik ta sa core message sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang pag-anhi, pagsangyaw sa maayong balita, paghatag kaluwasan, asa man ni kasentro mga igsoon, mobalik ta dihan dapita sa sentro sa iyang pagsangyaw, kay basi nakalimot na ta niining atong panahon karon nya mga Kristiyano sa bagyod ta. So unsa asa man nakasentro ang pagsangyaw ni Kristo mga igsoon atong Ginoong Hesus? Lagi kaliwa lagi ta ani. Disgrasya kita ane. Naasa pagpahari sa Dios, di ba? Sa ingon, pag hinulsol ka mo, isangyaw niyo sa katawan, ang katawhan kinala nga hinulsol kay maghari na ang Dios. Maog yun ang sentro niya. Paharion ang Dios sa ato ang kinabuhi. Meaning, ibalik nato ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ibalik nato ang gingharian sa Dios dinhi sa katilingban nga iyang gipiyal nga atong puy-an o kalambuon. Nya magsugod ning pagpahari sa Dios mga igsoon sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mobitaw na nga ang atong pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi, di gyud ta mahimong Kristiyanos kundi nato paharion si Kristo. Unya ang pagpahari ni Kristo maigsoon sa atong kinabuhi mo dinhi pagpahari sa Dios dinhi kanato. Nya kining mao nga pagpahari nato sa Dios muni atong bansayon, praktison dinha sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya. Kaya ang atong pamilya mao man ang gitawag og kinauyukan sa atong tawhanong pamilya, di ba? The family is the basic cell of our community. As a believing community, faith community, muna giingon po, the family is the Ecclesia Domestica, the domestic church. Aron nga pinaagi niining mao nga pagpahari sa Dios, gibansa des pamilya kun ang tanang mga pamilya nga binunyagan magpahari sa Dios sa ilang kinabuhi, munay palambuon ang atong katilingban mahimo nga matuman ang gingharian sa Dios mahibalik gid ta. Nganong ato maning buhaton mga igsoon, ngano magyud ang Dios atong paharion, atong ibalik tong akong gipaambit ninyo ug makahinumdum mo ani pila na ka Domingo ang milabay, medyo tuod na to, nakalimot na pud tingali mo, no? Tuningon gani ko nga niining atong pagpuyo sa kalibutan sa atong mga pagpamuhat and everything we do, duhara gyud ang ato ang mabuhat. It's either we do good or we do bad. Would you agree with me? Walay in between anang maayo og dautan. Og ra gyud nang in between ana. Ato pa kung di ka magbuhat og maayo, dautan yun ang mabuhat. Og di ka magbuhat og dautan, maayo gud imong mabuhat.
Sumala pa sa ato nga refleksyon, lalong kayo ang tinubdan ni ining tanan. Nga sa ato pa, kung magbuhat ta og dautan, og maayo, kinsa may tuburan sa tanang kaayo? Ang Dios lamang. Siya mao ang tuburan sa kaayo. Wala na laing maayo gawa sa Dios. Kadumdum mo, anak, to ginan, atong dabay ni appreciate sa atong Ginoong Hesus ba? No, itong ginan atong Ginoong Hesus nga, maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton, aron makasulod ko sa gingharian sa langit. Kadumdum, ana nga passage. Unya unsay gingon sa atong Ginoong Hesus sa atos tao, nganong giingon man kang maayo ko? Usaray maayo? Ang Dios lamang. Kadumdum, ana? Oh. Unya, kinsa man po ning tuburan sa kadaot o dautan? Ang kaaway sa Dios nga mao ang pusit na siya. So tanang kaayo sa Dios, siya po tanang kadautan pod. Kung ang Dios pulos maayo ang binuhatan, ang iya pod pulos kadaot o pangguba ro gyud ng iyaha. Nya mo nang mga igsuon, dinhi ta makasabot nga ngano nga sa atong gituan nga mga maayo kadaot man ang resulta tungod kay napukan man ta sa kaaway sa Dios, pinaagi sa atong pagpasulsol siyang pagtulunan. Mobita nang ningon ang atong Ginoong Hesus, kon ang kangit-ngit mo himuon natong kahayag pagkangiob sa kalibutan. Akong usbon, kon ang kangit-ngit mo'y atong tuuhan nga kahayag pagkangiob sa kalibutan. Klaro kay na. Muna nga di kita makabuhat og tarong nga buhat kun ang sayop mo'y atong tuuhan nga maoy insakto. Di kita makasaksi o makabuhat sa kamatuoran kun ang bakak mo'y matuoran. Muna nga mga igsoon aron nga mahibalik ta sa kahayag sa kinabuhi usalang ang paagi. Balik ta sa Dios. Ang tuburan sa kaayo. Namo ni gianis atong Ginoong Hesus nga pag-ani niya ang pagdala nga unta ang kalibutan, ang kabuhatan sa Dios nga napukan sa iyang kaaway, mahiusa balik ngadto kaniya. Sumuni ang iyahang misyon. Unya kung mauday ni mga igsoon, dinhi ta makasabot sa mga pagbasa karon. With this way of thinking, ani ta makasabot og ang gipasabtan ani mauning atong kalibutan gipuy-an og ang mga karakter nga gisgutan sa basahon kita po'y gikuan ani gipasabtan. No? So una magisgut tag parasan, gikuan naman ni gi-explain naman ni sa mga previous nga mga sambingay nga ang parasan sa Dios mauda ining kalibutan nga atong gipuy-an. Nya ang tag-iya nining kalibutan mao ang Dios. Nganong ang Dios may tag-iya kay siya may gabuhat. So siya gay tag-iya. Unya ang kaaway niya ang kunon ang kalibutan nga dili iyaha. Kaya ang yawa mga igsoon dili man kabalong mubuhat og maayo. Ang kalibutan pagkanindot kaayo pagka maayo kas kalibutan, di ba? Enjoy kaayo tang magkantag kuan singkuhan. No, nindot kay kalibutan. Oo. Namingon tang lingaw-lingaw ta magpabayli, di magdinunggabay pod. Paita na. Muni mga igsoon ang kalibutan, ang tag-iya mao lamang ang Dios. Una, kisa man yung mga saop nga gisgutan din kitang mga tao, gipiyal ang kalibutan dinhi kanato. Aron nga kining maong parasan sa Dios, mulambo mamunga og tamis nga bunga. Tamis ang iyang resulta.
Mo na giingon sa unang pagbasa, di ba? Sa ni propeta Isaías, nga nagtanom niya, ang iyang parasan giprovide niya tanan aron nga maayo ang pagkatubo. Pero sa may natabo, aslom man hinuon ang bunga. Nganong naaslom naman ni nga maayong binhi man unta ang iyang gitanom. Munang dinita makasabot. Kaya ang kaaway sa Dios mga igsoon, maumanday ang nagsulsol. Nya gisgutan ani ang tao kita mao ang iyang inuntang kalibutan para saan ba kita? Nya dili man maayo ang resulta noon mo nag-ingon sa first reading. Nangita og hustisya, patay man hinuon. Nya napay bag-o ron, nindot na ta kaayo. Kay nalipay na unta ta, nga wala na istiil. Murag mubalik naman pod. Nya kabalo mo, na haka-haka, kisay tagiyaan na dis ato usapod ka politisyan nga kusog kayong nanaway. Maayo unta kung ang ato mga panggobyerno karon makakat-o na unta sa nahitabo nato. So muna gingon mga igsoon, changing color of the same dog. Nya wala tay buhaton ana. So unsa may mahimo nga produkto sa ubas? Christian society kaayo ta. Unya magpasulsul pud ta ni ana. Pero ngano mang balik na pud na kay wa pa man muhari ang Dios dinhi kanato. Labi nagdi nato paharion. Mo na mga igsoon sa sambingay sa atong Ginoong Hesus, klaro go kayo iyahang mensahe. Diba? Gipasaopan niya, mo nakita ang saop niya, gipadadaan niya sa iyahang kuan niya mga ulipon, kisam ning ulipon sa Dios. Mo ni ang mga tao nga nagbuhat sa kabubuton sa ilang agalon. Ya, usab ni mo ni ang mga gitawag mga propeta sa Dios. Gipaani aron nga unta mangayo sa bahin, meaning ang unsa man ang iha sa Dios ihatag ngadto sa Dios. Na kay kita imahin man ta sa Dios, di ihatag unta ta ngadto sa Dios. Pero sa may gibuhat sa mga katawan, sa mga saop, ilang gipangpatay ang mga propeta. Di ba mo man gihapon rong panahon na? Kung magsangyaw na gani ang simbahan, may tungod sa mga bakak nga pagtulunan, inodang discrimination against human rights. Dayog ipakuan dayon i-social media, dayog kihaan dayon. Well, that is part of the game. Di taangay maratol anak mga igsoon. Ilabi na, naklarong panahon na nanghingusog na gud kaayo, nakapundar nagmaayo ang kaaway sa Dios, nakasulod na gyud kaayo sa atong gitawag quote unquote Christian society. Mora ni Christian society nga mga bakak o sayop nga pagtulunan mo'y gituhuan nga mo'y insakto o mo'y matuod. So, unsaon na nato tinuod batang Christian society? Christian community? Munang challenge ni nato mga igsoon. Kita nga doon na pa'y taliti sa pagtuo. Atong ligunon ang atong pagtuo mga igsoon. Di ta magpadala ni ini. No? Yan niya pa'y lain. No? Gipadala niya yung anak na gyud aron nga unta respetuhan sa mga saop. Waman, gipatay man gihapon ang iyang anak pod. Di ba mo man po ron sa gihapon? Mga Kristiyanos, daghang kairo, patay ra po siyang kaugalingong Kristo. Imbis paharion si Kristo, lahi may gipahari hinoon. Mabita ng sa ikaduang pagbasa, mga igsoon,
si San Pablo nagligon nato sa iyang sulat nga to sa taga Pilipos. Atong balikon ha, kaning gisulat ni San Pablo sa iyang giingon. Mga igsoon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Nya kani kabalaka mga igsoon mo man guni makadaot nato god. Mo bitanang magligon tas ato pagtuo nya kabalo mo daghang kabalaka ang gihatag sa kalibutan nato ron. Na inon ka nga, hala, wala kay alahas, wala kay angay tanawon. O di nabalaka putod siya. Hala, wato ko'y angay sa. O di wa na, di mangutang na. Dasig bagubon, mahal kay ning bugas. Ang mabalaka makaanang imong nawong inong kang way angay nga, daghang mangihat ni mo. Dili ba? Daghang kabalaka. Hala, mamatay na ka, kay naa kay kanser. Naaroy walay kanser nga matay man pud gihapon. Hala, mamatay na ka kay wala kay kwarta. Walang di na lamang kasimba kasi pagita kwarta. Pagkadaghan ng kabalaka nato mga igsoon. Di ba? Munang maglikon ta di ta angay mabalasalig ta tanan sa kining tanan nga mahitabo ni mga pagbatia tungod ni sa tingali ka kulang o dili hugot ang atong pagtuo pagsalig og Dios. Naa na tay pagtuo sa Dios. Pero kinalang atong ligunon mga igsoon kay ngano ang kaaway sa Dios magsige nagsulsul nato aron mahuyang atong pagtuo. O nakadumdum lamang ko ani bang istorya ba lang mga igsoon ba? Pero ang message mi atong tanawon ba? Dito ang amigo na to pare ba? Pumunta pauli sa Sikihor. Sa de mo pauli de kas kung nga dagko man kayong balot di ka mahadlok. Sa may magbalod sakyan. Pambot man pod. Unyag malunod ng pambot. May man po nag-amua di po nako So nakita niyo mga igsoon, kana sa istorya ra tuod na pero di makita asa ibutang ang atong pagsalig. Mobita na nga tungod sa atong kalisang di na lang ta mubuhat sa unsay maayo, unsay insakto. Munang dini gipahinumduman ta ni San Pablo nya, unsa pa yang giingon? Kun dili pangayo sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang mapagpasalamat sa tanan inyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug unahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Kita mo na. So sa atong pagkahiusa ay sa atong Ginoong Jesus, ang Dios ani kanunay kanato. Wata ang kabalakan. Muna nga atong hinluan, atong kaugalingon mga ison sa mga butang nga mao'y nakapabalaka nato, nakapahadlok nga nakapaluya sa ato ang pagkinabuhi nga matinud-anon sa gingharian sa Dios. Then ingon pa ko sa Pablo, sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong unahuna sa mga butang nga maayo ug angay, daygon sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog o nakita kanako. O ang Dios nga naghatag kanako sa kalinaw mag-uban kaninyo. Mo guni ang admonisyon ni San Pablo mga igsoon. So di lang ta magsige gunahuna og dautan. Una, hadlok ta mamatay kay para na to dautan ang kamatayon. Di ba mo man ato una-una? Dili man na siya dautan mga igsoon. Gitugutan nas Ginoo nga mamiya taning kalibutan na kay unsaon man nato pagsulod sa kinabuhing dayon o mapabilin ta dinhi. Kung di ta mamiya dinhi unsaon man nato pagpadayon sa atong panaw. Di ba na kamaayo ana pero dili kita mo'y magbuot kano sa tamatay. Ang Dios ba mo'y magbuot pero kamaayo ana because that is our entrance to eternity sa atong gipangandoy nga kahimayaan. Sa ito pa kumahadlog ta na kay dautan na so we are not excited di ay sa kinabuhing tunhay. Oh, di ba kamaayo anang mubiya na ta dinhi kay papasta ng utang. Oh, tanawa ng mubiya ka dinhi di ba wa na kay problema. Adi po na mo akong ipasabot ha. Oh.
Nakuha niyo mga igsoon? Oh. So, muna kung magtanaw ta na nga dautan na siya, nawala ta sa kamatuuran. Nga ang kamatuuran, nagsulti nato, kitang tanan, we come and go kay gapanaw pata. Unya rata mo pundo, pag-abot nas kinatumyan sa atong panaw, ug mauna ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Nya maghunahuna tagbuhat og mga maayo matarong, dili in the human standard, kundi sa pagtulun-an ni Kristo, aron nga ang langit sa kinabuhing dahil mo'y atong masudlan mga igsoon. Muna nga manghinaot kita, kanini pagpahinumdom nato sa atong Ginoong Hesus, sa ato ang panaw sa kinabuhi ni kining kalibutana, nga mao di ay ang pagpahari sa Dios sa atong kinabuhi. Padayon ta mga igsoon, padayon ta sa atong pagpakigbisog, sa atong panaw sa kinabuhi, isipinialan niining kinabuhing atong nahuptan, panginaot nga sa atong pagpaningkamot, pagpalambo, pagkinabuhi sa gingharian sa Dios dinhi sa atong kalibutan nga atong gipuy-an karon, makatud nato ni sa kahingpitan sa gingharian sa Dios sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Amen.